Sa pagkadungog sa mga Parisiyo, nga ang mga Sadusiyo gilupig ni Hesus sa katarungan, nagpanon sila pagduol kaniya, ug unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod, misulay pagbiti kaniya pinaagig pangutana. Magtutudlo nangutana siya, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Hesus mitubag, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong huna-huna. Kini ang labing dako ug ang labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una. Higugmaa ang imong isig katao ingon sa imong kaugalingon. Magsukad niining duha kasugo ang tibuok balaod ni Moises ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa mga nahiusa kanato pinagi na sa radyo ug sa live streaming ug kanatong tanan maayong buntag. Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong huna-huna. Mao kani ang labing dakong sugo sa balaod. Higugmaa ang Ginoo. Miaging simana, ang mga kaparian o mga obispo sa Dupim, no? Dipolog, Uzamis, Pagadian, Iligan ug Marawi, nagpahigayon sa ika-46 nga convention 46, no, Dupim Bishops Clergy Convention. Dito sa Dakbayan sa Tanggob, no, gani ang atong mga igsoong mga Casey, no, uban kanila na usab dito. No. Usa sa mga matawag siguro nato nga unsa man, no, kuha sa atong atensyon, no, sa Dakbayan sa Tanggob, ang ilang official zeal, no, sa Dakbayan. Ang official zeal sa Dakbayan, ang tunga niini, makita nato ang imahin sa Divine Mercy. Ug ang kilid, ang imahin sa patron sa parokya sa Dakbayan, San Miguel. Ug ang laing side, ang Biblia. Ug sa ubos niini, kung naamay city of Tanggob, ang ubos niini, gibutang, una ang Ginoo. Una ang Ginoo. Siguro sa unang tanaw, mura manig silyo sa parokya. Pero ang istorya kay ang mayor, ex-seminaryan. Ug maoy iyang dakong tinguha. Ug miingon pagay siya, nga murag eksperimento. Nga ni anang usa ka tawo nga gikan sa seminaryo nga napili nga ang maong dakbayan sa iyang tinguha nga una gayod ang Ginoo. Munang gibutang sa ubos pagyod, God-centered city. God-centered city.
Siguro maula ka na ang dakbayan nga anaan ni anang official nga logo, una ang Ginoo. No? Nakabati kita, previous natong administration, doon ay susama ni ana, pero dili ang Ginoo. No? Pero kini, unique in a way, pero makita nato nga, mao ka ni ang tinuod nga gihagit ka nato. Nga ang pinakauna, pinakadako nga sugo, mao gayod ang paghigugma sa Ginoo. Ug ni anang paghigugma sa Ginoo, kini usab mutubod sa susamang kabililhon ug kaimportante nga balaod, ang paghigugma sa isig katao. Ang paghigugma sa isig katao. Ang mga Hudiyo, gikan sa napulo ka mga sugo sa Dios, kini niabot og 613. Kini sa dakong tinguha nga masunod gayod ang kabubuton sa Ginoo. Pero ni anang 613 na hinuon ka mga balaod nun, nakita nga dili lang kini lisod memorizon, pero nahimo na noong nakababag sa tao. Excuse, no? Muna dagway ni hinunog sa concert. Bitaw. Ang nakababag hinuon kining maong mga balaod sa ilang relasyon ngadto sa Ginoo ug ngadto sa isig katao. Kay 613. Mao nga nangutana, unsa man ang giisip nga importante out of the 613 ug kanang duha nga nagagikan sa basahon sa Deuteronomio, ang paghigugma sa Dios sa tibuok kasing-kasing, tibuok kalag ug tibuok sa labutan ug sa tibuok kusog, ug ang paghigugma sa isig katao sama sa kaugalingon nga nagagikan sa basahon sa Leviticus. Ang paghigugma usa ka imbitasyon sa Ginoo ngadto sa tao para na sa pagbuhat unsay matarong ug unsay makaayo. Mao kani ang imbitasyon sa paghigugma. For God's love seeks only what is good, what is just, and what is life-giving. Busa din hinato mabati nga ang tinuod nga gugma sa Ginoo mudisturbo sa atong tanlag ngadto na sa pagpakabana sa atong katilingban, sa atong isig katao, nga budala sa buhat sa kaangayan ug kaayo. Bunga diya sa unang pagbasa nga nagagikan sa basahon sa Exodo, nagahisgot ni anang paghigugma sa Ginoo nga modala ngadto sa pag-alagad sa giisip nga mga ubos ug kabos labi na niadtong mga panahona, langyaw, mga ilo, mga balo. So niadtong panahona nga ang mga balo ang ilang katungod anaaman diha sa ilang bana. So ang paghigugma sa Dios maugayod ang nagauna. Ang paghigugma sa Dios nga walay paghigugma sa isig katao, mudala ka nato sa gitawag og spiritualism. Samtang ang atong paghigugma sa tao nga wala nagagikan sa atong paghigugma sa Ginoo, gitawag usab og activism. Bunga kining duha sa panag-uban, makita nato nga unsa di ay kini kabililhon diha sa kada Kristiyanos. Busa makaingon bata nga nahigugma kita sa Ginoo sa tibuok natong kusog,
sa tibok natong hunahuna, kung dunay mga tao nga ato nga napasakitan o dili nato mapasaylo? Makaingon ba kita sa atong kaugalingon nga nahigugma kita sa Ginoo sa tibok natong kusog, sa tibok natong huna-huna, kung atong gigamit ang atong gahom sa pagpangalagad diha sa dili makatarunganon nga paagi? Makaingon ba kita nga atong gihigugma ang Ginoo sa tibuok kasing-kasing huna-huna kung kita nahimong mahukmanon sa atong isig katao? Karong Domingo ato usab nga gisaulog ang Prison Awareness Sunday. Og diha lamang sa atong gugma sa Ginoo, paghigugma sa isig katao, makadawat kita sa kamatuoran nga kining atong mga igsoon nga mga PDL, person deprived of liberty, o mga priso, anaa sa bilangguan, makaingon ba kita nga sila usab atong mga kauban, atong mga igsoon, kauban sa panaw padulong sa kausaban ug kabag-uhan. Ang ilalang nga mga instrumento niya ng panaw sa kabag-uhan, panaw sa kausaban, mao ang bilangguan. Ug kita, unsa may atong instrumento niya ng panaw sa kabag-uhan ug kalambuan. Ang atong instrumento, mao ang atong talento, ang atong kusog, ang atong mga kahibalo, o pwede usab ang atong mga posisyon diha sa katilingban. Busa ang paghukom kanila, dili maoy makatabang, apan ang pag-uban kanila, pagbisita kanila, pag-ampualang kanila, mahimong siga sa paglaom nga sila aduna pay paglaom diha gayon sa kabag-uhan. Kini atong mahimo diha sa ngalan sa paghigugma sa Ginoo. Una, ang Ginoo. Dili ang atong pagbati. Kaya ang pagbati nato, posible mo dala nato sa kasuko, ngadto sa pagdumot. Ang pagbati nato, mudala ngadto sa palimalos. Mudala ngadto sa pagbuhat ug plano nga dili matarong. Una, ang Ginoo. Bunga sa pagtapos, tuguti ako sa pagbasa ni akong sulat pastoral, no? Para na ugma nga eleksyon. Nga diin, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Kulosas, nga nagahisgot, bisan unsay inyong buhaton, buhata kini sa kinasing-kasing sa mga inyo kining gibuhat alang sa Ginoo ug dili alang sa mga tao. Sa kada eleksyon atong gibansay ang atong kaakuhan ug katungod, isip gawas nun nga mga lumulupyo. Kita nagahatag og gahom sa tao aron sa pag-alagad kanato og instrumento sa kalambuan nga atong gidamgo. Ug niining eleksyon sa barangay, nga diin halos kita, paryente, kaila, o higala, kining demokratikanhon nga buhat, dili unta makapabahin-bahin ka nato, pinaagi sa pagdautay ug pagdumtanay. Busa inubanan sa pagampo ug pag-usisa, himuon nato ang pagbutar, nga usa ka una, pagpili sa tao nga dunay paghigugma sa barangay, dili tungod
sa unsay madawat nga pahalipay. Siguro nakabasa ka mo sa mga memes o uban pa nga mga pakatawa nga diin o sa ka-incumbent nga kapitan nga pwede pang magpapili no namisita balay-balay. Ayo. Uy, ikaw man din na. Pila man mo kabuok diha. Og ingon ang nasa sulod. Pitumi kabuok kap. Og ingon dahil ng kapitan, kadaghan kain ninyo. Wa man ginakapanilhig sa inyong tugkaran. No. Dili dahil tato pala. So, ang atong pagpili sa tao nga dunay paghigugma sa atong barangay, dili tungod sa unsay madawat nga pahalipay. Ikaduha, pagpili sa tao nga nailhan nato nga dunay kasing-kasing sa pagserbisyo. Dunay mga track records. No? Diha na sa gitawag pagserbisyo. Ikatulo, pagpili sa tao nga adunay igo nga katakos sa serbisyo ug kalambuan nga gidamgo. Gikinahanglan usab ang katakos ni anang maong serbisyo. Ang ikaupat, pagpili sa tao nga atong nailhan nga adunay halapad nga pagtagad para sa tanan ug kadaghanan labi na kanila nga anaa sa ubos sa atong katilingban. Ug ang ikalima, ang pagpili sa tao nga kahibalo mo sakripisyo ug dunay dakong paghigugma sa Ginoo. Nining hamili ug sagradong katungdanan, labaw sa tanan ipahari nato ang pagtagad sa usag-usa, sa kadaugan o kapildihan man, isip kauban ug katambayayong sa pagpalambo sa gingharian sa Dios dinhi sa yuta diha sa buhat sa katarong pakigdait ug kalipay nga gihatag sa Espiritu Santo no? Roma 14:17 kay ato kining buhaton o ang tanan atong buhaton alang sa Ginoo ug dili sa tao.